manusahay, ang mga tao dili makakita sa kayat, walay katapusan ng problema sa kinabuhi, tungod kay walay Kristo silang kinabuhi. Nahibalo si Jesus kung unsay tuyo ani mga tawhana. Nabasa niya una-una nga nangita lagi ni pikilit mga tawhana sa kuha. Dili ka makadto samahan makapaglaom kung dili ka moagi kang Kristo. Utang ko sa kanato dunay kaluyahon. Ang pangutana karon, aduna ba tay handom mausab sa kinabuhi? Sa ako nagisulti ang kalibutan itong gipuyan, puno sa mga problema, kanunay-dunay kausaban. Muna nga dunay panultion nga, ang usa nga dili mausab, kana yung kausaban. The only thing that never changes, ingon din only change. Never changes, only change. Kaya magsili man tag kausab, sige kausab. Bisan gani ang atong panahon. Dunay kausaban sa atong panahon. Mulan, ganihay kung nag-ulan ba? Nag-ulan, init matuto ganiha. Uy, ning kalit ulan. Times may change. People may change. So, magunahon na ito mga kapaglao, magkani siya, okay na gini. May na ni siyang higala, may na ni nga pangulo, pero mausab. Pagsugod tingali sa responsibilidad, makita ni murag, uy, okay kayo. Gwapo ni nga leader, may ni nga leader. But in the process of time, pastilan ang tao mausab man. Muna nga, nining kalibutan na, ang kanunay lang yung makita nato nga constant, kana yung kausaban kung changes. Ang mga panghitabo, mausabsan. No? May nga taasan mo ko dagan ani, nga nausab naman ang dagan sa kong kinabuhi. Wa na ko'y trabaho, kaniadto gidawat ko, karon nawa naman. Abi niyo magkapaglaom, manghigala, alang sa itong viewers tanan, usarag yun nga dili mausab. Kung mausab tanan ang dagan sa ato ang panahon, mausab ang makatawhan, mausab pod ang mga sirkumstansya panghitabo, apan usarag yun ang dili mausab. Jesus never changes and He is truly the man of all times. Mo bitaw na nga, kung atong tanaw na balang kasulatan, klaro dayag kaayo nga si Kristo di gyud mausab. Nga naman, kaya kung imong tanaw ng Hebrehanon 13, Kapitulo 8, Hebrehanon 13:8, makita nimo din makapaglaom nga si Kristo dili mausab. Siya maong kaniadto, siya mo ang karon, siya mong ugma atong basahon. Hebrehanon 13:8. Nagingon din Jesus, nagingon din pagingon sa ni Pablo ngatos taga Hebrehanon, taga Hebro. Ingon sa din ang balang kasulatan nagkanayon din sa nga, and Jesus Christ never changes. Jesus Christ never changes. He is what? He is the same yesterday, today, and forever. And so siya di makapaglaom ang kaniadto, ang karon, o ang umalabot. So ang una itong tanahon karon sa balang kasulatan atong tunan sa ato ang series, mao nga siya kaniadto naa siya didto. Okay? Jesus of yesterday, He was there. Kung imong tanahon, mag-ingon ta nga, naabaday siya. Nganing tungha si Kristo, diha naman nga natao siya sa taguang ka ni Maria. But you know what? Jesus, the man before creation. Siya naanang daan, bisan wala pa natukod ang kalibutan. Gani, ang Biblia naghiskot nini kanato, mo nang atong saligan nga siya gayod, mao nga atong giya, siya ang atong saligan, o siya ang ato ang abyan. Kay walay lain makapaglaom mga pagkasabot kanato. Kung unsa man atong kagawian kaniadto og karon, Jesus knows everything. Nga naman, kaya kalimutan na ang unang ang Juan 1:1, John 1:1. Dayag kaayo makapaglaom, mag-ingon din sa John 1:1. Ingon siya din in the beginning was the Word, already existed. In the beginning, the Word already existed. Ang pulong ning lungtad na. O gonya din and He was with God, and He was God. So sinugdanan mo ang pulong. So uban nga sa King James Version, in the beginning was the Word, and the Word was with God. But dito sa New Living Translation, in the beginning, the Word already existed. And then, He was with God, and the Word was God. So nagpasabot kini nga, ang pulong mao ang anak, si Kristo. Because kung imong tanaw na balang kasulatan, ang pulong giskutan din mo ang anak, mao si Kristo. So, padayon yung basa, kung imong padayon basa ang versikulo 2, ingon din ug unya siya naana didto kauban sa Dios.
ning kuyog siya kauban sa Dios Amahan sa sinugdanan pa. So dili sabton nga siya ning tungha lang sa dihang gipakatawo siya ni Maria dito sa Bethlehem. No. Klaro dayag kayo gingon sa Juan 1:1 ug 2, ingon siya nga siya kaniadto kuyog sa Dios ug siya ang pulong pod Dios pod. So he was there with God in the beginning. Klaro tataw kayo magpaglaom nga si Kristo ning lungtad kaniadto pa. Gani bisag sa paglalang. Muna makiingon ko, Jesus was there during the creation. Nga naman, versikulo 3, ato basahon. Ingon din na, everything was made through Him. So tanan nga mga butang nahimo, pinaagi kaniya. And nothing was made without Him. Walay mga butang nga nahimo, nga wala siya. So di makapaglaom, ato makita kung kinsa o unsa si Kristo Jesus. Siya nana sa paglalang sa kalibutan. Walay butang naa sa kalibutan nga ning tungha nga wala siya. Ug gani niining mao nga pulong nga ning tungha og pulong nga ning lungtad sa wala pang kalibutan, kabahin siya sa paglalang sa kalibutan. Ug diha sa bersikulo 4 ningon dinha, ug diha kaniya ana ang kinabuhi, ug ang kinabuhi mao ang kahayag sa mga katawhan. Kaniya na ang kahayag. Siya na ang kinabuhi. There was life in Him. O niya diha kaniya ang kinabuhi maong kahayag sa mga katawhan sa kalibutan. Siya maong kahayag. Muna makita nako si Kristo na sa paglalang sa kalibutan, si Kristo kauban sa Dios ug Dios usab si Kristo. And the Word was God. And then sa iya usab diha namugna ang mga butang nga makita ug dili makita. Kay walay butang nga nilungtad sa kalibutan karon nga dili pinagi kaniya. Ug siya usab mao ang kinabuhi nga naghatag kahayag. So kung maghiskot tag kahayag, mayor nga na ay Kristo sa kinabuhi kay mahayagan man ta. Doon ay mga tao nga murag wa na paglaom, mga tao nga diskuryo na kay kinabuhi, o mga tao nga naglunang sa kalibutanon nga kahilayan o mga butang nga makadani ka nato pero makalimuta sa Dios. Muna mga tao nga gingit-ngitan, so kinahanglan kita. Muna nga dinhi sa kalibutan, si Kristo ay isa nga ako maong kahayag. Kung basahon na to ang 9 sa Juan, Kapitulo 5, Kapitulo 9, versikulo 5, makita na mo din yung magpaglaom kung kinsa si Kristo o kung sa siya. Nagingon sa dinha, apan sa diha nga ako sa kalibutan, niya ako sa kalibutan, ako maong kahayag sa kalibutan. Sa dinhi ako sa kalibutan, ako maong kahayag. Sumagigsunan, kung siya kahayag sa kalibutan ang pangutana, aduna ba'y makatawhan nga naglakaw sa kingit-ngit, samtang siya din hipa sa kalibutan, pagkadaghan. Nga naman, tungod kay nagdumili sila sa pagdawat kang Kristo, o nagdumili sila sa pagpaminaw sa pulong ni Kristo. Pero ngayon siya nga din sa kalibutan, ako mong kahayag. While I am still here in the world, I am the light of the world. So kung siya mong kahayag, kung tanaw nung pag-ayo sa mga tao si Kristo, siya ang mugiya ka nato, siya ang kahayag sa atong mga dalan. Muna sa David isa nga dili gyud ko mobiya sa imong pulong kay mo kanay magdanag kanako sa dalan nga akong pagadtuan. So siya mo ang kahayag sa kalibutan nga diin iyang gimugna, iyang gihimo, mao sab ni ang kahayag iyang gihatag sa kalibutan. So ang mga tao kaniadto ug karon managsama ra ngano kaniadto dunay mga tao dili mo tuo kang Kristo. Kaniadto dunay mga tao nga ning tuo sa niya hangtod sa atong panahon karon. So makaingon ta nga ang panghitabo kaniadto sulusama ra sa panghitabo karon. Ngano? Tungod kay mga katawhan magdumili pagdawat kang Kristo. Muna ingon siya nga ako mo'y kahayag sa kalibutan. Pag katong mosunod ka nako, di gyud sila mga hagbong, di gyud sila mga wala atong basahon. Juan 8:12. Nagingon din niya balang kasulatan. Juan 8 versikulo 12. Nindot ang gisulti din kay makita nato unsa gyud ang gisulti. Nagingon din si Jesus miingon nato sa mga katawhan. So siya nakigsulti kaniya. Ako mong kahayag sa kalibutan, wala nilain. Kung mosunod mo kanako, ako mo'y kahayag, kung mosunod mo kanako, di gyud mo mga hulog, di mo mga pandol, dili mo mga wala, dili pun mo mangitngitan. Nga naman, kaya kung magsunod ka sa kahayag, ang imong dalan pagadanagan, ang imong pagalaktan mahayagan. As sunindot kayo makapaglaom kon si Kristo nga maoy kahayag, ato siyang sundon, ato siyang tumanon, o ato himuon siya nga sentro sa itong panglantaw. Muna akong gi-highlightan niya makapaglaom sa si Jesus maong kahayag sa kalibutan. Kung siya kahayag sa kalibutan, ang pangutan na karon,
Naiwagan ba ang atong dalan? Naiwagan ba atong kinabuhi? Kung kita nagmasulubon, kung kita makapaglaom at doon ay mga problema, nadanagan ba ta? Kay siya may kahayag. Kung doon kay mga problema nga daw walay kasulbaran, na hatagan ba katinawan o kasulbaran ng mga problema. Apan usahay, ang mga tao dili makakita sa kahayag, walay katapusan ang problema sa kinabuhi, tungod kay daw walay Kristo silang kinabuhi. Tungod kay kung kay ako na may kahayag, tungod sa kahayag, kamo sa madanagan, o kamo magiyahan sa kinabuhi nga way katapusan. Mao ni na kanindot magkapaglaom, kasi diya nga kita musulod kang Kristo, kita madanagan, kita mahayagan, o kita o niya magiyahan ngadto sa kinabuhing dayon. So, kitang tanan, kinahanglan kita magsunod kang Kristo. Si Kristo mo ang tao sa tanang panahon. Kaniadto og karon. Siya gusto nga mosunod kita kaniya. Gani sa 14 versikulo 6, nagingon sa dinhi sa Juan. Murag nga kadaghan sa itong teksto karon murag naa sa basahon sa Juan. Tungod kay diha nagsugod makipaglaom ang pagministeryo ni Kristo sa dinhi sa sayuta. Busa sa 14 versikulo 6 ingon dinhi, og siya miingon ngadto kanila, ako mao ang dalan. Ako mao ang kamatuoran. Ako mao sab ang kinabuhi. Wala bisan kinsa nga makaadto sa amahan, gawas pinaagi kanako. Sa Rumi, dili ka makaadto sa amahan makapaglaom kung dili ka moagi kang Kristo. Walay makaadto sa amahan. Nga naman isa, I am the way. Siya ang the great I am. Doon ay gwapo nga series mo sa nato kanang si Kristo mao ang kaniadto, ang karon ug ang ugma muna ang karon nga atong series, The Man of All Times. Pero naapoy the great I am. Siya mao ang nagiya kaniadto. Siya mao ang Yahweh. I am the key of death. I am the way. I am the truth. I am the life. So dahan kay mga series sa I am, I am, I am. But this series will be talking about Jesus, the Man of All Times. Insa nga, ako mo'y dalan, giya ninyo, ingon siya dinhi, kung musunod mo na ako, now, magiyahan mo, makaadto mo samahan. Pero kung ikaw gani magmatirod-anon, ikaw san mo masinugtanon, now, makaabot yung ka nga to sa pulianan nga way katapusan. Nga naman, klaro ang isulti niya dinhi. Kung imong tanawon ang New Living Translation sa Biblia, Juan 14, versikulo 6. Klaro, dayag kayo ang isulti sa balang kasulatan. 14, versikulo 6, ngayon siya, ako mo ang dalan, ako mo ang kamaturan, ako san mo ang kinabuhi. O makaadto ta sa amahan, kung naa siya, gawas ka na ako, di ki makaadto, except through me. Muna akong hinahon bitaw magkapaglaom nga, kung gusto kita makaadto sa kaitasaan, sa pulianan ng way katapusan, atong tuuhan ang anak. Of course, tuuhan na to ang Ginoo. Muna ingon din nga, tumana lang ninyo ang akong makasuguan, ang akong makalagdaan. Tuuhin sa ninyo akong amahan. Ha? Tuuhin niyo akong amahan, sunda akong tingog. Muna atong tanawon ba, usahay magod doon ay mga katawan ingon, ang amahan ra mong sundo ng anak dili na. Aba kung imong tanawon ba, ang agianan paingon sa amahan, mao ang anak. So unsama na to pagpabilin nga kita padulong ato sa yuta nga atong ginahandom lang itong napuloyanan. Kung ikaw magmatinod-anon, dili lang kay ikaw makigkuyog, makigsandurot sa anak o sa amahan. Duha gyud. Kung imong tanaw magkapaglaom ang unang Juan 2, versikulo 24, na dinhi, kung kamo magmatinod-anon hangtod sa katapusan sumala sa gitudlo sa inyo ha, nan kamo unya magpadayon pagkinabuhi nga dunay pagpakigsandurot atong basahon. Unang Juan 2:24. Dayon sa dinhi. So kinahanglan makabilin kamong matinud-anon, remain faithful. Kung unsay ginatudlo kaninyo, na ginatuluan mata, usay mga pagtudlo sa tuwa, na mga pagtudlo nga mura malibog ta, pero mo nang ginadasig po nato, magbasa ta sa pulong sa Dios kining Biblia, kay mao ra ni makahatag kanato sa katinawan. So ingon siya, kung kamo gani magkabilin matinud-anon, kung unsay gisulti ninyo, unsay gitudlo sa inyo ha, nan gikan sa sinugdanan ha, nga kita gitudluan sa pagsunod sa pulong sa Dios. Na isa, kung inyo nang himuon, magpadayon inyong pagpakigsandurot. Continue to live in fellowship. Kinsa man nga fellowship? Sa amahan ra ba? Sa anak o sa amahan. Muna ganahan ako din sa ato panganuman kay sa sinugdanan pa, ning lungtad na ang anak, naana po ang amahan. Coexistent ang anak, Diyos anak o Diyos amahan. Now of course, tapong espiritu. Magunahon na agad nga,
ang si Jesus dili gina Dios kay natawo naman na siya sa taguangkan sa usa ka babae. Apan makapaglaom ko atong tanaw na balang kasulatan, gisgutan dinhi nga ang pulong ning lungtad na kauban sa Dios ug Dios ang pulong ug ang pulong maong kinabuhi ug mao kinaghatag kahayag. Sumoy nga sa dinhi, kung kamo magpadayon sa gitudlo sa inyo ha, nan kamo makikpadayon sa pakigsandurot, pagpakiguban sa anak ug kauban sa amahan. Anak ug amahan. O niya kaninot makapaglaom kay kung kini nga pakiguban atong mabatnan, nan mabatnan nato ang kinabuhi nga way katapusan. So it's not only the Son, it's not only the Father, all the Holy Spirit nga mahinungdanon sa tuwa. Apan ang mahinungdanon kayo, nga kita makigsandurot, makig-fellowship, kauban sa anak, kauban sa amahan, of course, kauban sa Espiritu. Kaya kini nga pakiguban, aduna kita'y ganti, aduna kita'y mo na imong madawat. O sa madawat na to, yeah, in this fellowship, we enjoy the eternal life He promised us. So, kini magkapaglaom nga gisaad sa Ginoo, mahimo lamang ma-realisar sa ato. Sa diyan kita makigsandurot sa amahan. Kaniadto, ang Dios, ang tulo ka persona, naglalang sa kalibutan. Karon aktibo gyapon nga nagalihok ang tulo ka persona. Of course, in the New Testament, si Jesus mo nagdala sa dili makita nga amahan, Diyos amahan. Siya mo naghimo sa mga butang ang ngayon buhaton. Siya nagtudlo sa mga katawon ng saon pagkinabuhi nga ligdon og tulid subay sa dalan paingon sa kinabuhing walay katapusan. So, nining bahina makapaglaom, doon na yung mga kaluyahon sa kinabuhi nga ginausab gihapon usbon sa Ginoo ang atong dagan, ang atong kinabuhi nining yutaa. So makiingon ta, kung aktibo ang si Kristo ni atong panahon nga dinhi sa siyuta, aktibo gihapon hangtod karon. Nga naman, Jesus never changes. Mao ra siya ang kagahapon, mao ang karon, mao sa nang ugma. Nahinungdan ko makapaglaom sa usa ka panagtigom sa mga Israelitas. Kitawag ito kapistahan sa mga balong-balong. Kini siya nasugdan ni panahon nga giingnan sa Dios si Moses. Moses, kinahanglan nga kamo magpuyo man sa mga balong-balong na maghimo kamo og panagtigom kapistahan sa mga balong-balong. So, muna na nga dunay festivity. Primerong adlaw, balaan, o niya, ikawalong adlaw, balaan sad. Muna himuon ninyo. So, sa dili si Kristo sa yuta, siya nag-istorya sa makatawhan, may tungod aning kapistahan sa mga balong-balong. Nagsulti po siya nga muna sa kalibutan, lumalangyaw, o langyaw rata, lumalabay lang. Dili niya itong puluyanan. Muna kita, ginagmay nga balay, okay ra. Don't be discontented, gamay mo na akong balay. Mangitatag ako nga balay, muna maghimo lang tabi sa kung sa himo nato, muna ang mga tao sa kalibutan karon, ingros kay sila nga mahimong kwartahan. Muna sa atong problema sa nasod nato, luoy kay nga atong nasod karon. Di ka kasabot kung sa dagan. Nga naman tungod kay ang mga tao, nagsantaian na lang o gustong buhaton, aron sila mabulahan, aron sila mahimong kwartahan. So, samtang si Kristo, nagasulti may tungod sa mga kalagdaan niya sa Diyos, kining mga tao gusto gyud gumusulay kang Kristo, ilabang pangitaag paagi nga matrap nila nga mailang mapabilanggo. So, samtang si Kristo nag-istorya sa mga katawhan, naunsa man nga dunay grupo sa mga katawhan ni Eskribag Pariseo na dalag babay, giakusar nila. Sa kining bayhana, nakasala ni. Kagabi, nakita na mo laing lalaki ang gidala. Niya tumiyaging gabi, lahi po ng lalaki, kundatan ning bayhana ni. O niya, kining bayhana, mao ni makapaglaom, ang giakusar nila, aron nga muhatag si Jesus og desisyon, gikan kaniya, makakita sila kumagi, sayop ang iyang gisulti, dakpon tani. Pero makapaglaom, giuluhan kini ang babae nga giakusar. Pero unsa may nahitabo? Sa diya nga kining bayhana giakusar sa makatawhan, grabe nilang sulti, kaning bayhana, grabe yun kayo. So, ang balaod ni Moses sa gisgot, nga kung makasala ka, kining bayhana kinahanglan patyon. Bisan kinsa makalapas sa kasuguan ni Moses, kinahanglan siya patyon. Nga naman kay kining bayhana, nakig-uban siya sa lalaki nga dili niya bana, kundatan. Pero makapaglaom, iyar tonggi pabaro katubangan ni Kristo, daghan mga katawhan, kay daghan mga tao kauban atong panahon ni Kristo. Tungod kay kapistahan lagi kato sa mga balong-balong. Aba sa diyan nakita ni Kristo ang babae nakita niya tinuod dili man perfecto ang babae. Ang babae nakita niya nga duna may mga kakulangon. Nakita niya sa sulod nga dunay kaluyahon.
Apan ang mga katawhan kanunay nag-akusar aning bayhana isa magtutudlo. So, ilagya pong giisip si Kristo nga magtutudlo, pero dunay lahi nga tuyo. Muna magkapaglawom, dunay mga tao nga magpakaroon ng dalig Biblia, pero lahi ang tuyo. Nagsunod kay Kristo, pero lahi ang tuyo. Isa magtutudlo. Kining bayhana, amo nakaplagan, nga ning tulog siya sa lain nga bana, dili niya, lalaki, dili niya bana. Ang balaod ni Moses, kinahanglan nga patyon gini siya. Ang balaod ni Moses, ingon ra ba nga, kung ikaw makasala, kinahanglan batuon kang patyon. Muna nga, samtang si Jesus nagtanaw sa babae, iyang ipabinawan sa ang mga pulong sa mga katawan ng akusan ning mga babae. Ingon sila, batuon na to ni. Kay mao ni gisulti sa kasuguan ni Moses, kung makalapas ka, na batuon ka, unya, hangtod ka mamatay. Samtang nagtanaw si Kristo sa mga katawhan, nga nag-akusar sa babae, una-una niya kani mga tawhan na, mura ra pog wa usala. Mura ra pog wala nakalapas sa balaod ni Moses. Kusong mukot sa balaod ni Moses, apan sila mismo, mas sinupakon ba nila pason sa balaod ni Moses. So gitanaw niya mga katawhan, gitanaw po niya ang babae, o niya sa walay tubag, walay o istorya. Kanunay nag-akusar ang mga katawhan, nangitas lang, Ginoo sa may kasulti. Master, sa may sulti nimo nga kining maong babayhana nakig-ipon man nakig-uban sa lalaki nga di niya bana. Unsa may imong ikasulti ani? Apan na paglaom. Nahibalo si Jesus kung unsay tuyo ani mga tawhana. Nabasa niya una-una nga nangita lang gidigbikili mga tawhana sa kuha. But you know what? Instead mo tubag si Jesus. Nagyon na balang kasulatan sa versikulo 6, 1 also. Imbis siya mo tubag, ninduko si Kristo mga higala, magkapaglaom, o yan, nagsugod siya sulat diha sa mayukmok sa yuta. Nagsugod siya sulat, o sa gisulat niya, ang mga sala sa tao, nga nag-akusar sa babae. Iyang gipang sulat, niya itong adlaw, mo ni imong gihimo, niya itong isang bulan, mo ni imong gihimo, ikaw po, nag-ipon sa babae, nga di mo asawa, nakita sa mga tao nag-akusar, isuno saan man ni, nga gipang sulat man niya ang atong mga sala, nga nahimo kaniadto. Ang kagahapon, ang may labay nga simana, ang may labay nga bulan. Gipang sulat ni Jesus tanan diya sa mayukmok sa yuta, diha sa yuta, ang mga sala sa tanang nagakusar kaniya. O kunya, sige sila pangutana si pangutana. Nga samtang si Jesus nagsulat. Hangtod si Jesus mituyhad, o niya siya nga, sige, kung kinsa man kaninyo, ang hunahon nga walay sala, nga kamo nagakusar ng bayhana, nga sadaan, hala sige. Kung nagunahon mo walay sala, magkuha mo bato o mo'y unag labay aning bayhana aron sa mamatay. Pero nakita na nila ang gisulat ni Kristo dito sa bunbun sa yuta ang mga sala ng ilang nahimo. So ni barog siya, kinsa man ninyo ang walay sala, sige, mo'y mukuha unag bato o niya mo'y mulabay aning bayhana sumala sa inyong gisulti. O niya, miduko pagbalik si Jesus dito sa yuta o magpadayon siya og sulat. Ang gisulat niya, mga sala sa mga tao, niya itong naa sa palibot nga nag-akusar niya itong bayhana. So makita niyo makapaglaom nga, unsa matiyo ni mo nga, nag-akusar ka kining bayhana nga siya kundatan. Aba nakita dito sa bunbun sa yuta, ang sulat sa tudlo ni Kristo, nga gisulat niyang imong sala sa milabay nga adlaw. So, wala maghimpos ang ilang akusasyon. Nga naman, sa niya nakita niyo makapaglaom, ang sala ng ilang gihimong gisulat ni Kristo sa bunbun sa yuta, hinahinan sila pangawala, hinahinay sa paglakaw, gikan sa tigulang, kinatigulangan hangtos sa manghura. Nagingon din niya balang kasulatan, Juan 8:9, Ugonia, ang mga tao, naghinahinay pangahanaw, nagsugod silag panglakaw, gikan sa tigulang, hangtos sa pinakabatanon. Okay? Unya, sa diha makapaglaom nga, ning tuyad na po si Jesus, ning tindog siya, agoy na unsa. Nakita niya makapaglaom nga ang babae na lang usa didto. So, pagbarog ni Jesus, ingon siya nga, naman ang mga tao nga nag-akusar nimo. Naman sila. Mga kapaglaom, ang babae, murag sa kasing-kasing nalipay. Nga kadtong nagsigig ingon nga batuon siya aron pamamatay, mo may naghunahuna, inahinay kawala. And so, when Jesus stood up, isa nga, asa naman, sa wala na inhabilin, Ginoo. Ang nag-akusar nako, wala na. Naginahinay sila panglakaw. So magkapaglaom nining bahinan. Si Kristo, nagtanaw sa babae, ang tanan nga mga nag-akusar niya nangawala na. O kunya, si Jesus, midoon nga ito kaniya, isa nga, dili sad ko mo akusar ni mo. Di ta ka akusahan, di ta ka hukman. Apan gikan karon mulakaw ka, ug ayaw na pagpakasala.
Mga kapaglaom nindot kay no. Lakaw karon sukad karon, lakaw na apan ayaw pagpakasala. Unsa gibati sa babae mga kapaglaom? Makita na ko mahanduraw na ko ang babae, grabing lipaya niya. Salamat. Abi na ko katapusan na nako sa akong kinabuhi. Abi na ko katapusan na nga ako mawala sa katilingban. Di na ko makita nga akong mga minahal sa kinabuhi. Salamat. Dako kay iyang pasalamat sa Ginoo, dako sa iyang nauna nga mag-usab na jud ko runoy. Mga kapaglaom ko imong tanahon, ang tudlo nga nagsulat dito sa bunbon sa yuta, sa sala aning bayhana, maura sang kamuta ang nag-umol sa tao gikan sa yuta, gikan sa bug sa yuta, the time of creation. Mga kapaglaom, kung imong tanahon, ang kamot sa Dios nga naglalang sa tao, kung imong tanawon ang Genesis 2, versikulo 7, ugo niya ang Dios mikuha og bunbon sa yuta, ugo niya iyang giumol ang tao, gihuipad sa ginhawa siyang ilong, ugo niya ang tao na himong kalagabuhi. Ug ang Dios nag-umol, kay basahon ang New Living Translation, nito pagkasulti dinhi, ug ang Dios nag-umol sa lawas sa tao gikan sa abog. Katong abog gisulatan ni Kristo sa sala sa mga tao, mutong abuga pod ang gigamit sa Dios, gamit iyang kamot nga iyang giumol ang tao, gihimo niyang tao. Apan karon, nahimo ng tao ang kaluyahon nga tawhanon ning paswabe sa kinabuhi aning bayhana. So nahitabo mga kapaglaom, gigamit na po ni Jesus ang iyang kamot aron pagtumbok sa sala sa mga katawhan nga kusar sa babay. Ug tungod niya ato mga kapaglaom, katong gihimo sa Dios nga bunbon nga nahimong tao, mao na po itong bunbon nga gisulatan niya sa mga sala sa tao. O kadtong tao, babae, nga diin dito gakusar, ginamit ang tudlo ni Kristo sa pagtumbok sa sala sa tao, mao ko kausaban sa kinabuhi sa babae. So gikan sa creation, ginamit ang kamot, nga to sab sa transformation, gigamit ang kamot, same kining ingredient, bunbon sa yuta. Nakita sa Ginoo ni Kristo nga ang babae adunay kaluyahon. Apan duna pay kay gayunan nga mausab. Nga naman, ang kapakyasan sa kabutang makapaglaom dili na kapakyasan sa tanan. The failure of one thing may not be the failure of everything. So duna pay panahon mausab. Gihikap ni Kristo ang babae sa gikan karon. Mag-usab ka na, magbag-o ka na. Dili ti ka kondinahon, dili ti ka akusahon, dili ti ka hukman. Apan gikan karon magbag-o na ka. Ang babae makapaglaom labihang lipaya. Ingon siya salamat kay mabuhi pa ko. Nilakaw sa makapaglaom uban ang mga paghinuklog. Ingon siya nga from now on I will be another person. Gikan karon bag-o na ko nga tao. Di na ko magkiat-kiat pa. Di na ko maghimo pag salaod at tubangan lapas sa balaod ni Moses. Lapas sa balaod sa Diyos. Mga kapaglaom, sa diyang gitanaw ni Kristo ang babae, kebalo siya sa iyang kahiladman. Kasabot ang Diyos sa iyang kaluyahon. Ang gusto sa Ginoo mausab ta sa itong kaluyahon. Matagos sa kanato doon ay kaluyahon. Ang pangutan na karon. Sa diyang hibalan to si Kristo, at doon na ba tayo hando mausab sa itong kinabuhi. Magkasabot ang Ginoo sa itong kaluyahon. Ang balang kasulatan ng sa Hebrehanon 4, versikulo 15-16. Ingon dinhi, ang Diyos kasabot sa atong kaluyahon. Kay siya usab gitintal. Hebrehanon kapitulo 4:15. Okay? Si Jesus nakasabot sa atong mga kaluyahon. Nga naman, kay siya usab gisulayan. Apan siya nagpakasala. Unya kini mo tanaw ang bersikulo 16 makapaglaom isa din ha. So, kung kita nanginhanglan og tabang, kung ikaw nanginhanglan tabang, kung ikaw nanginhanglan ikaw mabago sa imong kinabuhi, kinahanglan mo duol kita. Asa ta mo duol? Muduol ta at tubangan sa trono sa manggiloyon nga Dios. Manggiloyon nga amahan, manggiloyon nga anak, manggiloyon nga Dios. Og didto ikaw makakaplag nidot kay no? Ikaw makakaplag og maayo nga pagtratar. Og hatagan ikaw sa walay kinutuban nga kaayo og kaaghop og pagkabinasailoon og unya matabangan ka sa imong kaluyahon. Nindot no? Di ay makapaglaon. Sa diya nga kita di ay muduol nga to kay Kristo na ako'y kaluyahon Ginoo. Pero kung ka nga, pwede raman ako rin maghimo-himo ani mausap rin ko. No! You cannot change yourselves unless God will help you. Muna makapaglaom kung doon natin kaluyahon,
ato itugyan sa Ginoo ang tanan. God will help us to be transformed. Ang kamot niya nga naglalang kanato, musang kamuta nga magpasaylo kanato. Gani sa walabot atong hisgutan, mo pong kamuta ang nagdupa sa cross tungod og alang kanimo, tungod og alang kanako. So makapaglaom, bisan unsa kadako ang atong sala, bisan unsa ka pula, bisan unsa kita ka pagkatawhanon, kanang kalibutanon. Daging ko din makapaglaom sa Isayas, badang tugon ni Isayas 1, versikulo 18. Daging ko din unsa mahimuon sa Ginoo kung ikaw adunay kaloyhon. Daging ko din makapaglaom itong basahon. Dahil ko din haya, ang Ginoo nag-ingon, karon ha, atong sulbaron ang tanan. Kung sa man ang atong kalayhon, sulbaron nato itanan. Bisan pa imong sala, pula. Grabe imong pula, sala, pula. Sa ito pa, grabe na imong gihimo. Apan, hugasan ko ikaw. Ugon niya, masagingon, mahinlo ka sama sa yelo mo, sama sa ice. Maputi ka. Kaya bitong ayos, makapaglaom, tanaw ni mo, transparent, no? Makita ni mo bisan naibutang sa salog. Makita ni mo salog kay kasaminan. Transparent ang eyes. Sa bisan sa kapula sa iyong sala, ako ng putiun. Ogo niya, bisan pa ka na, lubos pula. Kanang grabe naging kapula ba? Dagtom nga pula. Ako gyapon ka ng putiun, sama sa balhibo sa karniro. Now may karniro nga itom, pero kani, white as wool. Grabe kayo. Balahibos kaniro. Mauna isa nga ako kang putiyon. Ako kang usbon. Nakita sa Ginoo atong kalayahon. Nakita sa Dios ang atong pagkatawhanon. Ang Dios lagi makabago kanato. Ang Dios lagi makausab sa imong kinabuhi. Sa akong kinabuhi, sa atong kinabuhi. Unsa man atong kalayahon, atong pagkatawhanon. God knows our limitations. God knows our weaknesses. And He understands. Kasabot siya. Kung saan gikinahanglan nimo o sige gikinahanglan nako. Gani makapaglaom na gawin silin G.Y. tina sa iyang sinulat. Nagkanaw siya din ang atong reconversion, ang atong kunong pagkausab na ba? No, pagkausab nato, kinahanglan mabatla na sa tanang mga membro. Tanang mga tao, ako ning usbon tingali makapaglaom, ato ni i-paraphrase, nga kana mahimo na sa tanang unta nga mga katawhan sa kalibutan mausab ba? Kining dagan sa tuang nasod, mausab ba kani? O sa makaingon ko pa sila, no? Problemahan na ginato. Di ko ganahan naminaw sa balita. Kay pastilan pagkalaway kayo sa atong nasod karon. Apan mausab pa ba ka ni? Mausab. Nga naman, kay ang mga tao, adunay kausaban. Magkapaglaom, atong iampo ang atong mga pangulo sa nasod. Atong iampo ang atong pangagamhanan. Nga unta, dunay kausaban. Kinahanglan nga dunay unsa reconversion. O niya, renewed, purified, sanctified. Ang iglesia, yung din kinahanglan makabaton ani. Or else, ang kaligot-got sa Ginoo, bundak ngadto kanila. Ang kaligot-got sa Ginoo, ipahamtang kanato tanan. So kinahanglan kita, magunsa, mag-usab. Kung adun ako'y kaluyon ani, nga dili mayo sa uban, uspon akong kaugalingon. Gani nagpadayon makapaglaom sila in G.Y. sa This Day with God, page 343, naging sa dinha, kinahanglan kita makasinati sa matag-adlaw, nga unsa, nga kausaban sa itong kinabuhi. Si Kristo nagtanaw ka na to. Nagtanaw siya sa itong kalayhon. Sama siyang pagtanaw sa buhay. Akusarin siya kaning bayhana, may pagkakundatan. Apa nakasabot siya, makapaglaom, wala niya kundi naha ang babae. Isa doon na pa'y kausaban aning bayhana. So nahitabo makapaglaom, si Kristo nga manulunda nagatanaw sa atong binuhatan matag-adlaw. Kung kiniba ka maayo dautan. Kung dautan magaling kung ikaw mo sumitir ngadto sa mong kagalingon ngadto kaniya, usbon kaniya. Kana kung maangkon ka nga Ginoo, dili gimay na akong gihimo. Ginoo akong kinabuhi, maot na gyud kayo. Usbon ka sa Dios. Yes, iya kang usbon, nga imong mga binuhatan mahimong bag-o. O nga imong kinabuhi, maka-represent na sa kinabuhi makapaglaom ni Kristo. So, kung ang kaniadto nga Kristo presente kaniadto, ang Kristo karon nga itong ilagaran, siya usab, aniya mo tabang ka nato sa pagbag-os ng kaugalingon. Mabago ka. Ayaw sabta makapaglaom nga katurang bayhana nga kundatan na bago ni Kristo. Christ is present today. And Jesus of today will be here today. Will be here with you. And He is here with us.
Nag-ingon na balang kasulatan, gusto mo niya, mubalik ta sa original nga plano sa Ginoo sa paglalang nato. Iyang gipasabot sa babae, nga mao ni original, mao sa ni gipasabot niya kanato tanan. Dinhi magpaglaom sa Episo Kapitulo 2, versikulo 10. Okay? Episo 2, versikulo 10. Makita nimo dinhi, kung giunsa kita paghimo sa Dios sa sinugdanan. So makiingon ko nga, ang Hesus karon niya sad kanato karon. Ang kaniadto tuwa kaniadto pero karon kinaaman siya. He is present always in the past, present and future, hangtod pa sa unahan o malabot. Nagingon sa Episo 2:10, ingon sa dinhi, kay kita iyang obra maestro, kita mo'y pinaka-bililhon niya nga mga nilalang. Gihimo kita diha kang Kristo Hesus. Oy. Kung kita makapaglaom gitawag Christian, gihimo ta niya sa dagway ni Kristo Hesus. Alang sa unsa? Alang sa mayong binuhatan. Gihimo dayta para sa mayong binuhatan. O kana giandam sa Ginoo dugay nga panahon nga mao atong sundon sa atong kinabuhi, that way of life. Mao tanang sundon nato sa kinabuhi. Gihimo ta sa Dios makapaglaom dili kay magbinuang. Gihimo ta sa Ginoo dili kay magpatuyang sa tong gusto. Paghimo ka sa Ginoo aron maghimog maayong binuhatan. And that's the very essence nga nahunahunaan sa babae sa pastilan. Pagkadako sa kong nahimo nga kahiwian, karon magbag-o nako. Sa diyang giingna siya ni Hesus, karon lakaw ka, apan gikan karon ayaw na pagpakasala. Ayaw na. Magbag-o ka na. So mahulag na ako paglaom nga ang babae ni lakaw uban ang paghinuklog sa kaugalingon. Grabe na yung hunahuna pastilan, may gani kay wala ko batua, may gani kay naluwas ko ang naginganlag Kristo. Nagingon si Ellen G. White, ang iyang paghanay kanato, ang iyang gihatag kanato nga pabor nga di nato kabayran, dili nato masukod. Ang Ginoo magkapaglaom tungod niya na gihatagan kita niya giya o dasig nga kita maghimo og mga maayo. Kay ang maayong imong buhaton dili man kay para sa imo lang, apan para sa uban. Ug ang maayong imong buhaton sa imong kinabuhi naanay ganti. Ayaw ko na una nga maghimo kong maayo, malagi ko i-recognize. Bahalag di ka ma-recognize sa mga tao sa kalibutan. Basta ka naghimo kang maayo, ang Diyos nagtanaw kanimo. Napanin din ang imong gibuhat nga kaluoy, ang imong gihimo nga gugma pagtabang, ang imong gihimo nga kaayo sa uban, bunga na sa imong pagtuo. O kay imong pagtuo nagbunga man, panalanginan po ka sa Ginoo. O kana nga panalangin, o kana nga gihimo nimo, buhat sa pagtuo, hatagang ka ganti, o kana nga ganti ka na kinabuhi nga way katapusan. Nindot kayo makapaglaom. Tagaan ka ganti sa imong gibuhat. Kung kita maghimog maayo, bisan kung di kahimog maayo sa ubang tao, bisan naghimog kag maayo, no problem. Continue doing good. Nga naman, kay siya magkapaglaom, maghimo na siya og gasa alang sa imuha. Muna nga, bisa ko may nagtanaw, maghimog kong maayo. Sa mga tao, maghimog maayo kung na magtanaw, pero wala gani, wala po. Pero usaman na ito, makapaglawam, kung maghimog kag maayo, o niyang ubang matawa, naghimog maayo sa imuha, mundang nalang kaghimog maayo, musunod ka sa kadaghanan, naghimog dili maayo, makapaglawam, dayag klaro ang giingon din makapaglawam sa Galacia 6:9 ug 10. Nindot kay gisulti ni Apostol Pablo sa Galacia, nga kung imong tanawon, makita nimo nga ayaw lang yung undang. Bahala kung ikaw rin naghimog maayo, bahala kung uban wala naghimo, panayon. O sige ko din kinahanglan nga ikaw dili magkakapoy sa paghimog maayo. Ayaw kakapoy. Don't get tired of doing good. Nga naman, kay ikaw makadawat raon niya sa ganti. Dili lang karon tingali. Makadawat kag ganti niya sa insakto nga panahon. Kung ikaw, dili mo undang og himog maayo. Kanya usaw na itong himog maayo, kay ang uban di man mahimog maayo. Siya madala maguta, ako naman himog maayo, ang uban wa man. Musunod na lang ko sila ha. Ayaw. O niya, mga kapaglawam sa itong kinabuhi karon, kung imo pa rin nagbasa ang versikulo 10, kung ikaw doon na higayon paghimog maayo, himua. Kung ikaw doon na higayon sa pagtabang, himua. By the way, dako ang atong kaguol sa nahitabo sa Southern Mindanao, ang nahitabo nga linog. Yan na po bay ulan ning abot na po ang lunok. So ang linog magkapaglawom pagkadaghang mga nabiktima. Gani nagunahon na tanga unsay ikatabang nato sa mga tao didto. Nagunahon na mi karong Miyerkules mangadto
ug asa mo adto sa dapit, among tawagan dito asa magyud ang lugar nga dako kayog kana bang kadaot nga nahimo tungod sa linog. Kung naaman galitay tabang arang sa linog, makapaglaom ako mong dasigon, please, mutabang ta sa mga tao nga apektado sa linog. Nga naman, kay sa diha nga ikaw adunay oportunidad pagtabang, bisan kinsa nga tao apekto man sa linog, epekto man sa baha o sa dinha, kinahanglan atong hatagag atensyon ang tanan. Labi na gyud ang atong unsa mga pamilya o kauban sa iglesia. Mabita na nga, kung maghatag taga to sa uban, unahon na to ang mga kauban sa iglesia. Kauban sa pamilya. Apan tanan hatagan. Mao na makapaglawom ang gusto sa Ginoo nga buhaton sa kadaghanan. Na balik taga to sa babay. Gitambagan sa manluluwas kung ni Kristo ang babay. Mag-usab na ka, magbago ka. Sa diya nga na kanunay mabutang sa unahuna sa babay ang gisulti ni Kristo, paglakaw karon gikan karon ayan na papakasala. Natuso na tisok diha sa kasing-kasing sa libatagan sa babay, magbag-o na ko. Nagunaw ang babay, pagpilawon si ibalos na ko aning Kristo nga diin, naghatag kapasiluan sa kusala. Aning tao nga hinungdan gawa ko batua, aron mamatay. Unsi ibalos na ko, makapaglaom, nausab ang babay, humaning gikan siya kang Kristo. Makapaglaom sa ilang pagbulag, naglakaw ang babay, palayo kang Kristo, apana siyang unahuna, kinahanglan magbago ko, maghimo ko magbutang, nga kini, ikabalos na ko ngadto sa kaayo ni Kristo. Magkapaglaom, ang babae gipasaylo ni Kristo. Ang babae gawa niya hukmi, gitagag laing higayon. Maong babayhana nga nagtigom og usa ka tuig niya nga sweldo. Abot aron lang ipalit og mahalon nga pahumot aron iyang idihog sa tiil ni Kristo. Siya mo babae nga nagpalit og mahalon nga perfume. Gidihog niya sa tiil ni Kristo. Ugon niya ang kahumot ni alimbyo sa tibok puloy-anan, bisan pa sa mga tao sa ubos. Siya, humot maron, munsa maron. Ang gihimo sa babay, sa nakakita, na sila'y komentaryo. Apan higala sula makakita, ang ilang panimuan ang kahumot sa perfume nga gibuak sa babay, aron gihugas diya sa tila ni Kristo. So si Jesus, nagtanaw, naminaw sa mga komentaryo atong nasa doon, siya nga, kamahal anang perfume na. Kung wa pa na gipalit anang perfume, gibuak lang, may paggihatag na sa mga kabos, gihatag na dito sa napiktuhan sa linog sa jinsan. May pa, kasi gipalit na sa katuig nga sildo, nga iyang tigom, aron lang makapalit, susik-usik lang. Nakita ni Kristo ang mga handom sa mga tao, sa kasayangan ng kwartaha, kuha pa na, kadaghanan ng kwartaha. Ang usan niya na si Judas. Ingon si Judas, sayang ng kwartaha. May tagihatag na nga to sa uban. Apan kapaglaom ingon si Kristo, nganong nagsige mo gunaw na siya ha. Biya, bisag din niyo siya. Ngano man nga kamo nahasol sa gihimo. Gihimo niya ang maayo alang sa kuha. Muna makapaglaom, ya kung gihimo ni Kristo ang maayo alang siya, isa nga, ayaw ninyo kining hilabti, pasag na hilang. Kaya siya naghimo og maayo alang sa kuha. Kung imong tanan, versikulo 8 sa Juan 14, yes, she did what she could. Iyang buo tanang pahumot sa tiil ni Kristo, unya iyang gipahiran sa buhok niya. Makapaglaom, ingon ni Kristo, ingon ni Jesus, siya naghimog maayong butang alang sa kuha. Kamo, dugay tandag kuyog, pero wag mo kaugas kung tiil. Pero kining bayhana, gibubo niya ang mahalon nga pahumot, dinhi sa akong lawas, gidihog niya ako, andam ni sa ako niya nga kamatayon. Makapaglaom, na kita ni Kristo sa wala pa siya nag-antos Kalbaryo sa cross. Ang katong pahumot nga gidihog kaniya, isa andam ni sa ako o niyang kamatayon. O niya, padayon si Kristo, ingon siya dinhi, sultihan ko kamo, sa bisan unsa unya nga panahon nga ang minsay igawali, sa tanan nga magkatawhan sa tibok kalibutan, kini iyang gihimo karon, kinahanglan hinumduman yun ni, aron ang paghinumdum sa iyaha. Yes, what she has done will be told in memory of her. Muna karon magkapaglawom ganahan kay kung balik-balik o basa. Aning kaagin ning bayhana. Kay kung si Jesus, ang gihimo niya, nausab siya, nabangko siya, ugo niya, nangausab ang dagan sa kinabuhi. So kining tanan, tungod sa epekto sa pagpasaylo ni Kristo sa iyaha. Bugti siyang pagpasaylo, gihimo niya ang pag-andam ka Kristo sa iyang kamatayon. Makapaglaom,
akong basahon pagbalik katong ingon ako reconversion. Tungod kay gusto na ako nga kitang tanan mga bag-o. Ego dinhi ang reconversion kinahanglan moabot kanatong tanan. Mao kana aron kini mao unyay saksi nga magkamatuod nga ang atong kalag gibag-o na. So kung sa man itong kinabuhi, atong isalikway ang daan nga pagkinabuhi. Daging na balang kasulatan, atong isalikway ang tanan nga mga panagbingkil, ang tanan nga kasuko, ang tanan nga kaligot-got, ang panag-away, ug atong mga sinultian nga dili maayo. Hinunoa, kinahanglan kita mag-istorya og maayo ngadto sa sagusa. Naunta ang gugma, papinasayloon nga kagawian. Nindot kayo, no? Ingon kita gipasaylo ni Kristo. Sumusa makapaglaom, usbo na nato. Kung kaniya ito, dahil ito makasultik sakit, balaon na nato. Muna ingon si Pedro, sa unang Pedro 4:2, ingon sa dinhi, gikan karon ang atong kinabuhi, kinahanglan magkinabuhi na ta. Sa atong kinabuhi dinhi sa yuta. Napamanta dinhi. Magkinabuhi ta dinhi sa yuta, nga kita kontrolado sa Espiritu sa Dios. Dili kay kontrolado sa hunahuna sa tao. Kontrolado sa atong kaluyahon. Kinahanglan kita unsa? Kinahanglan kita kontrolado sa Ginoo o sa iyang Espiritu. Muna makapaglaom nga sa matag adlaw, atong himuon ang paghinuklog sa akong kagalingon, kumusta man? Ang akong kaluyahon, ang akong pagkatawhanon, nausab na ba? Kaya kung dili kita mag-usab, kung dili kita makapaglaom magbag-o sa kinabuhi, gusto lang tang padayonon ang atong kinabuhi nga pagkatawhanon, ang atong kaluyahon magpadayon. Kung dili kita mag-usab, nangingon ang Lucas Kapitulo 3 sa versikulo 3, kaya kung dili nyo ka mo biya, o di ka mo balik ka to sa Ginoo, o usbon ang imong mga lakang, usbon imong mga dalan, ang imong ipanghimo, ingon din nan, sigurado gyud mamatay ka. Apa nang kapaglaom, kung ikaw magbago, ako magbago, kita magbago, nangingon na balang kasulatan, paminaw. Paminaw. Si Jesus nag-ingon sa Pinadayag 22:12, ako mo balik dili madugay, o magdala kog mga ganti, o gigihatag nako sa matag usa, pinasikad sa ilang mga binuhatan. Makapaglaom, kung gusto kita nga makiguban kang Kristo, makiguban sa Amahan, dito sa langit ng puluyanan, bagbag-o ta, aron kita mahatagan sa kinabuhi nga walay katapusan, ug ikaw gako, dili na niya maglatagaw sa kalibutan, wala na pag-antos pa, ang dagan sa kinabuhi mabag-o na, ang ato unyang kinabuhi magmalipayo na, kauban ni Kristo, magkinabuhi kitang walay katapusan, kinabuhi nga malipayon, kauban sa Ginoo, sa gingharian, nga gitagana alang kanimo, alang kanako, alang kanatong tanan. Magampo ta. Diyos sa kamahanan intaknaa sa kagabion. Nagapasalamat kami nga ikaw nagapahinumdum kanamo. Nga kamot nga nag-umol kanamo gikan sa bug sa yuta. Mura sang kamuta magapasaylo kanamo sa among makaluyahon. Salamat o Diyos sa kasinatian sa babae nga kundatan. Nga bisan pa man siyang makasasala, ikaw naghatag kaniyang laing higayon aron siya mahimong mabag-o sa kagawian, bag-o nga binuhat, ug mahimo siyang suod sa imong atubangan, kandidato sa imong gingharian. Tabangi kami o Diyos sa among kinabuhi, nga kami magbag-o usab, nga kami mausab sa imong atubangan, mahimong panalangin sa katilingban. Kay gusto namo nga human ning kalibutana, human ning kinabuhi, kaming tanan unya makiguban kanimo diha sa langit ng puluyanan. Salamat o Diyos. Ikaw magapanalangin sa tanan ng mga viewers karon. Kunon sa man ang dagan sa kinabuhi, tabangin sila. Nga silang tanan mahimong bag-o o mahimo silang mga katawhan nga magkabaton sa kinabuhi ng walay katapusan. Salamat o Diyos. Ikaw magatubag sa mong pagkampo. Magadawat ka namong tanan nining kagabion sa tanan ng mga viewers karon. Puna kami sa imong grasya ng Espiritu. Amo kining gitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen.